Jollibee. Naduan na namo si Jollibee. Karon gunitan ako be. Hala kadako man day sa Jollibee. Dako kay ulo. Pero di na ta magdugay. Musulod na ta. So karon nag-order nami. O di ta magdugay dira. Kay lamin na kay ikaon. So karon saktang naghulat ning papa sa order. Cellphone sa ko. Siyempre, apilon na to video ay. Si Uncle. Tanawon daw ba? Uy ala, si Uncle Jody ay. So karon, nabot na tong order. Kalami ba ani? Uy kalami ani. So karon, tilawan daw na to gamay. Hala kalami. Lamia day oy. Mauday ni ilang ice cream. Lamia ani oy. Handa tilapan daw. Wala na naghugaw na ko. Nami ang good kay ba? Tarpuhat ang mama oy. So karon, di na ta magdugay. Kay naa pa may aduan. Simple, walay lain. Manginusal. Kalami ba ani? So nisulod na mi. Nag-order na si mama. Dalawa na to ilang paa. Kung lami, jod. So karon, abot ang order. Balting lami aoy. Halo-halo. Paa, napay Diyos. Simple, napay kanon. So karon, lami naman kay kaon. Dalawan gamay. Tinggo dyan bay. Lumiya, niyoy. Kusaraon bay. Hala, kalami. Sayaw-sayaw ko bay. Thank you Lord, the blessing. Maula toy. Bye-bye. Gusto kag income samtang nagdula? I-download ang Una game. Nasa description ang link. I-click ang register, dayon i-fill up ang mga gipangayo nga mga information sama sa cellphone number, password, verification code. Dayon i-click ang confirm. As you can see, nanata sa sulod sa usa ka application. So daghan kaayo taog pwede dulaon. Atong i-try ang Dragon Tiger. So sa Dragon Tiger guys, is mamili lang ta kung asa ta mo patad, sa Dragon ba or sa Tiger. So naata diri ay choices kung pila ato ang ipatad. Pwede piso, 5, Gs, 50, 100 ug maximum nga 500 pesos. Karon guys, tudluan ta mo unsaon pag-cash in ug pag-cash out sa inyong mga nadaog nga kwarta. So natay mga choices diri nga pwede i-cash in na 100, 500, 1,000, 10,000 and 50,000 pesos. So karon guys, istudluan ta mo kung unsaon pag-cash out or pag-withdraw sa inyong kwarta. So sa pag-cash out guys is i-fill up lang ninyo ang amount kung pila ang gusto niyo i-withdraw or i-cash out nga kwarta. Tapos i-bind lang ninyo ang inyong GCash nga account. Unsa pa may gihulat ninyo, i-download na og magdula na ta.